Okay, ngayong adlaw o may gabi atong ganahan mo suroy sa Matalong Boulevard guys. Suroy na mo diri guys abong daghaw. Mingaw diri guys niya atong ganahan mo inom natay available karon nga beer, DSM, tea o Lead Horse nga pizzeria o balot. Katong nagtagay diha unya ganahan mo inom natay available diri sa atuang Matalong Boulevard diri sa lungsod sa Matalong. Okay, natay kon diha available nga kuan tong ganahan mo tagay. Hello. Hello.